Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ang atong simbahan nagsaulog sa kapistahan sa mga santos nga sina Santa Marta, Maria ug Lazarus. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma ug kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makakagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng gulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aruin niyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O makakagahom ug tunhay nga Dios, ang imong bugtong anak na misita sa balay ni Santa Marta, itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya, mahimo ta kaming takos nga imong dawaton sa langit nung puloy-anan. Pinaagi sa mga tinumanon namong pag-alagad kag Kristo diha sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsoon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa isikataw, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa isikataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ay ang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita mo'y unang nahigugma sa Dios, kundili siya mo'y unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsoon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita, wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang Espiritu.
Nakita nato og gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita, ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Dahigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maniyak kanunay sa akong baba. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Himayang Ginoo, uban ka nako, magambahan kita rong pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, ug gitubag ako niya, ug giluwas ako niya sa tanang kong gikahadlukan. Tagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya, arong mo sanag kamo sa kasadya, ug ang inyong mga nawong dili man lipagong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagamtama o tanawa ang kayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila, nga mahadlokon kaniya, ug nakapaling kawas kanila. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadango kaniya. Tagamtama o tanawa ang kayo sa Ginoo. Kahadlok yang Ginoo, gamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang mga dagko na himong kabos o gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang
sa bisan unsang butang nga maayo. Tagang Tagang tama o tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Og daghang mga Hudyo miduaw kang Marta o kang Maria aron maghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot sa Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria, si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus miingon, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Og ang tanan nga buhi og nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Og siya mitubag, "Oo, Ginoo. Mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga igsuon, usa sa kinaiya or one of the qualities of Jesus that we have experienced, kiniiyahang mahigugmaon o maluluyon. Kiniiyahang pagka maluluyon na extend ni siya hangtod karon. Unya hangtod karon we experience or nasinati nato ni diha sa mga sakramento. Unya diha sa sakramento nabati nato ni diha sa presensya sa matag usa, labi na sa pagkapari. Sa sakramento mga igsuon, adunay duha nga mabati nato ang presensya sa Ginoo, kining kumpisal o kining anointing. Kumpisal o anointing. Diha sa anointing, ma-feel nato or mabantayan nila nga si Jesus wala magbiya diha kaniya or kanila. For example, sa ako ang kasinatian sa pagkapari sa matag duaw
nako sa mga masakiton diha sa hospital or sa karahay, mabati sa usa ka masakiton ang presensya sa Ginoo. Dili sa pagbisita sa pari, kundili ang Ginoo mibisita sa ilaha pinaagi sa presensya sa usa ka pari. It is not the priest who visited them, it is Christ who visited them. Kaya ang pagkapari alter Christus in the person of Christ. The presence of the priest is not the priest himself, rather it is Christ's real presence. Ato aning gihisgutan sa atuang ebanghelyo si Marta, Maria o Lazaro, usa sa mga suod nga higala ni Kristo, gibisita. Bibisita si Jesus nila. Unya si Marta, suod nga higala pod usab, nangandoy nga ang ilang igsuon nga si Lazaro nga patay na banhawon sa Ginoo. Unya ang Ginoo or si Kristo nipadayag og assurance nga ang imong igsuon mabanhaw. Sa sakramento sa anointing mga igsuon or sa hilog, dako ka nag-impact sa atong mga igsuon nga bisitahon. Mao bitong adunay katagang Corpus Works of Mercy nga visit the sick. Tungod kay ang pagbisita sa usa ka masakiton sa mausab nga si Kristo mibisita nila aron i-feel ang pagbati sa iyang gugma o kaluoy. Mga adunay panultihon, do not wait that ikaw ang bisitahon, paningkamuti nga ikaw ang mobisita. Kanang mobisita or mo padayag ko og sakramento sa anointing mga igsuon, dili na siya obligation sa amo ang pagkapari. In fact, it is a privilege that we carry the presence of Christ to the sick. Una ako mismo isip pari sa panahon nga mobisita or muadto ko sa mga masakiton diha sa mga hospital, usahay dili kalikayan nga bubati mo og emotional o psychological feelings. Tungod kay ang masakiton makabati man pod sila nga si Kristo wala sila pasagdi. Pero subo lang pamalandungon kaya dunay mga masakiton nga dili na namo maabtan. But we assure through the sacrament of the anointing and diha sa mga misa, wala nato sila pasagdi. Or sa laktod nga pagkasulti, ang presensya ni Kristo o ang presensya sa Ginoo wala kini nawala. Atua kining gipadayag or amoa kining gipadayag or gibati diha sa mga sakramento, ilabi na sa mga kumpisal o sa mga hilog. Or sa laktod nga pagkasulti mga igsuon, ang unod sa atuang ebanghelyo nagpadayag nga si Kristo sa panahon nga mubati ta og isolation o loneliness, wala kita pasagdi niya. Kita maoy nagpasagad sa Ginoo. So mas maayo pa nga kita ang mobisita kaysa kita ang bisitahon. Kaysa panahon nga mobisita ta nila, nabati pud nila nga gibisita sila sa Ginoo.
Sumao kini ang imbitasyon or hagit sa atong ebanghelyo mga igsuon nga diha sa paghandom nato sa mga santos nga si Maria, Marta ug Lazarus. Hinaut paunta nga sa matag bisita nato sa atong mga higala nga masulubon or masakiton, atuwa untang hinumduman nga ato pong gidaladala ang presensya ni Kristo diha nila. Aron sa ingon ni ana, mabati nila nga wala sila nag-inusara sa ilahang kahimtang. Ato ang gipadala, ato ang gidala, ato ang gibati or gi-extend ang gugma o kaluoy ni Kristo pinaagi sa presensya sa matag usa kanato. Hinaot paunta. Palihog manindog. Paminaw nato ang pagdapit sa Dios sa atong amahan ug pangayoon gikan kaniya ang unsay atong gitinguha ug magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Ngang atong Santo Papa, si Papa Leo, o ang mga kaobispuhan, magiyahan o madasik pinaagi sa kinaadman sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa tukmang paagi, gamito nato ang material nga mga gasa, nagikinahanglan alang sa atong kaayuhan, inay mamahimo kitang biktima, ug maulipon sa kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila, ug mutuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw, dito sa tungang silangan, ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis ug kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Magampo kita nga mga nasod, maninguha unta, padulong sa masamputong pagwagtang, sa mahinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya, ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nag-atiman kanila mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imuntang isipon nga takos ang mapuslanon alang kanamo, nga handog Teofilo Kamumot, Obispo o Joel Chevalier, pare, mabahay na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga mihalina gikanining kinabuhia, makadangat nga to sa kalinang tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung Amahan, tinubdan sa tanang kaayuhan sa kinabuhi. Tabangi kami aron maalamon namong gamito ng imong mga gasa o magsadya kami diha sa bahandi sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among igasa,
kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayat sa kasaypanan, dawat na imuha, labog kaluwasan, dawat na imuha, nga among kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhat, o kinabuhi, nga gihimo niyang halat, nga kanimo, mayos ang among buhat, ug ang among kinabuhi, ingon ngang Diyos kay tubig, isagol sa bino. Ingon ngang Diyos kay tubig, isagol sa bino. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa ating Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon. Dawatang among halad sa pag-alagad, ingon nga imong gikamutan ang halad sa iyang gugma, nga iyang gihatag kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga nagpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan. Gigantihan nimo ang imong mga hatag, imo kaming gihatagan og panag-ignan diha sa ilang kinabuhi. Abyan diha sa ilang pakiguban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kaming maglig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdayi diha sa walay huno nga pag-ingon. Sanctus, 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 Ginoong Diyos.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang ka ninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handungo, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaugilimno, atong kalawaton karon. Hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ni San Marta, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya ug diha kaniya nganha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa Amahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan anak sa mga langit pagdayon, ang imong ngalan umabot ka na mo ang imong hinahan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit.
Panginoon anak ko, masalo kami sa mga nakasalanan. O di mo kami sa mga panay, pinunuan mo sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. kay imo man ang harian, ang buong ay ang Diyos sa kaguran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaasab kanino. Atong ipakita ang timaan sa panag-inig sunay. Peace be with you. Patagi kami sa kalihina. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ang among lawas, ang mga santos nga makalawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak Ginoo, mopahilayo unta kanamo samtang mga butang nga lumalabay aron pinaagi sa panag-ignan ni Santa Marta. Makahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta ug maglipay usab sa pagsud-ong kanimo kanunay diha sa langit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
manausab kanimo. O panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo nakaroon. Nahiot sa kining lungsod sa paghalat o pagdawat sa pinilhon mong lawas o dugo. Una kami o Ginoo sa kadait o gugma mo, ang tanan karon himuha na magsaksi o magsangyaw sa mensahe sa kalooban.